Kay kanipit ang mga oras sa dayno kay grabe ka traffic. Kay lagi nagayahay mi kuha sa moang mga piso. Kay kusog-kusog man gud ang linog diri sa Iligan City. Muna ang mga eskwelahan diri is gipang-cancel ang klase o gipakuha ang mga estudyante ba. Unya ako ani grabe na ko kabalaka sa akong piso kay lagi nga akong piso is wanaanad sa mga inana nga mga katalagman ba. Kumbaga day baday wa siya naanad sa diskarte sa gawas oy please lang. Mo nagsige kog tawag sa akong piso day kay lagi ang school man gud ani is layo sa amua. Unya grabe pa jud ka traffic. Siguro na traffic sad mi ani og mga 30 minutes kapin. Usa mi naabot sa iyang school. Mo na ang mga inahan ani mga orasa day no is ang alisang oy please lang. Pag abot na mo siyang school day no isa nami tungod sa gate pero ang akong piso day iswa pa siya kagawas. Kay lagi sa kadaghang estudyante dili po ka basta-basta kagawas ba. Mo ni ana ko sa akong piso mangita jud siya pamaagi para makagawas siya. Kaya nga ako mong kahadlukan ani day no ang aftershock ba. Mo lang gipadali na kog pagawas ang ako ang piso pero di man pud basta-basta sila kagawas good. Kay Muslim man gud ang gipanguna ani is katong mga gagmay nga bata ba. Sila man gud ang gipriority ani og pagawas. So anyway kung kusog man gali ang linog diri sa Iligan City no pero mas kusog jud pud ang sa Davao. Kay lagi sila man gud ang giigo jud sa linog. Mo na shout out ay ko sa akong mga followers ga sa Davao no og mag-amping mong tanan. Kay kani man gud mga panahon na day no is wala na jud tay laing mabuhat ani kundi pag-ampo na lang jud. Kay karon man gud isag sunod na ang mga katalagman ba. Mo na mag-amping ta pero ato apong ubanan og pag-ampo ani. Kay kani man gud linog karon sa mga lugar day no is para sa mua is kusog-kusog na jud ni. Kay before man gud ko maglinog diri sa Iligan City day no dili sama ka kusog karon ba. Mo na nagpanik jud ang mga inahan og kuha silang mga anak oy please lang. Og ang kaproblema jud kung maabtan ka sa inani kataas nga traffic kay dili na jud nimo basta-basta makuha dayon ang imong piso ba. May gani day nakuha na nako ang akong anak so inani na pud kataas ang traffic. Kay tawag man gud dayon siya sa mua nga suspended na daw ilang klase tungod sa linog. O kailangan na daw sila ipakuha dayon ba. Kay basta man gud inani nga katalagman day no ang imong piso is dili na nila basta-basta ipagawas kung walay mo kuha ba. Mo nang grabe jud ka traffic kay ayahay magkuha ang mga gidikanan gud. Mo na karon mga panahon na day no is mag-amping jud ta og ubanan nato pag-ampo. Og iampo sa tunatong lugar day nga naigo jud bitaw sa linog. Kay lagi grabe jud punoon sila kaluoy didto. Kay dili lang balay ang nawala nila day pati kinabuhi sa uban. Mo na sakit man palandungon day no pero wa man tay mabuhat ani kay pagbuot man ni sa Ginoo. Ang ato lang jud ani mangayo lang tadag pasaylo sa Ginoo no og mag-ampo ta. Kay wala man gud ta kabalo sa mabuti nga panahon day no nga nanapot tay laing katalagman nga maagian ba. Mo na hugot jud ang ato ang pag-ampo karong mga panahon na. Og anyway, diri na day ko mag-end no og mao ra dito ako i-share sa inyo. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye.